lang yung agi katawa mga kagalaan ba kay doon naman ko yung mga memes ng gawas karon no? Kini mo dahil si Remulia kay nga na Crispin Jesus man din day. Muna doon na nagbutang-butang mga memes ba nga dawaton mo lang mga higala si Jesus nga maoy imong manluluwas. Luwas kagyo. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the Sa kauluhan na og sa ubang bahin sa nasod, Davao City 1st District Congressman Paulo Pulong Duterte ni great sa iyang amahan og Happy Father's Day nga iyang gi-great mega si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga gihulagway niini nga iyang inspirasyon og kalig-on. Straight to the Giapin na lang po niya og great ang mga amahan nga matod niya mga bangag og kurap nga naa sa gobyerno. Ato sa pagtagad robutaga mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Ato day nga belated Happy Father's Day no. Happy Father's Day day ha sa tanan nga mga amahan nga mga responsable kayo mga higala. Doon na po'y nag-post kasamang kay kadto kunong amahan nga wa na nagparamdam. Happy All Souls Day nila. Wala katong amahan kaya mo paramdam gyud ha. Og sa ato mga amahan mahigala nga mahigugmaon ngadto sila mga anak ug sa iyang pamilya mo na pinaka-importante mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Samtang retiradong Supreme Court Justice Adolfo Ascuna nagtuo nga managlahi manginahanglan og 16 kaboto sa Senado aron i-convict si Vice Presidente Sara Duterte gawas lang kung si Senador Ronald Bato de la Rosa ideklarar nga fugitive o disentitled o makonsiderar nga senador nga constructively resigned. Straight to the point. Naglalis na po ni Ron Mahigala lahi na po ning hisgutanan labot na po Mahigala sa conviction ni Vice President Sara Duterte. Pirmiro Mahigala ang pagkuha sa leadership sa Senado nga 13 gyud 13 ang gikinahanglan kay of all its members man ya ang member sa Senate Mahigala 24 man so 13 gyud ang gikinahanglan og 12 ra nakuha reserba na daan ang Abilino case. Mamao sa mahitabo ini karon pag konbiktong Sara Duterte kay ang 2/3 votes may gikinahanglan Mahigala 2/3 votes of all its members. So ang 2/3 mahigala sa 24 is 16. 16 gyud ilang kuhaon aron makonbikto si Sara. Nya i-reserve na landaan kay kun di gyud magkakuha 16, andam na landaan po ng Abilino case. Atol ni agi katawa mga sukid tig paminaw. Tagan-tanig pagtagad lubutaga mga kaigalaan mo ni medyo lahi ron mga higala ang impeachment. Lahi panahon ni Irap, lahi panahon ni Corona karon. Grabe gyud mga higala nga kwan, kining binirahay mga sukid tig paminaw gumikan kay dili ikalimot. Si Vice President Sara Duterte doon na sa clout nga iyang kaugalingon. Mo na nga iyahay na lang ni ron mga higalag binirahay rag tag of war mga sukid tig paminaw. Og kini ni ang senaryo ini mahigala ato na nalantawan pareha ni mahigala sa binirahay ni adto mga higala nga June 3 nga kinini ang ilang gibutang nga Senate President pro tempore mga higala si Win Gatchalian ang gibira adto duha gyud wa man mabulto pagkabira si Chis Escudero og si Joel Villanueva wa mabulto natanto man Straight to the point. so may hinungdan nga gipahauman mahigala sa Abilino case. Kini karon 2/3 votes 16 gyud ang gikinahanglan. Di gyud gani makabirag 16 pahauman lang sa gihapon ha. Ato ning i-discuss may gala karong buntaga tagan-tanig pagtagad sab sa atong paban-uban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang sa laing bahin dito sa abroad, US President Donald Trump ni hulga nga moatake pagbalik sa Iran kuno galing mahigala padayunon gyud sa Iran kay matud pa misrado na sab kini. Ni pahibaw na sab ang tiran nga ilang siladaan o gislanhan ng mga higala pag-usab ang Strait of Hormuz. Straight to the Tanig pagtagad lubutaga mo man ni nakamahal mga higala sa atong gasolina
sa atong krudo, sa atong mga produktong petrolyo gumikan sa pagsilado sa Strait of Hormuz. Unya, mumahal pod ang uban mahigala mga palaliton. Kadugayan mga kaigalan, gipahimuslan lang sa ning Strait of Hormuz. Bisan pa mga higalag mobaligya lang og kinhason, bisan pa mobaligya lang og lagutmon, bisan pa moadto kas punuan sa manggahan maingon ni mahal na. Ngano ni mahal man? Kay tungod sa Strait of Hormuz. Naon sa bang kalakihan nga wa man mo gasto ni gasolina. Kami pa magani may nianhing ano na apil mga Strait of Hormuz ani. Kata ni pagtagad rubutaga sa tumapanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini point. uguban pang mga isgutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now aritas ng dugang mga isgutanan rubutaga mga higala. Karon nga impeachment mga sukit di paminaw labihan ka thrilling kayo. Gumikan kay lahi man mga higala panahon sa kang kanhi presidente Irap Estrada. Din kadtong impeachment makigalan wa to mahuman. Kay nag-walk out man ang mga tao, nag-walk out man ang prosecution at the time. Ang kang Corona sad nahuman pero dili inana ka bindirahay o mga senador. Kay katos Corona magod Chief Justice mahigala wa say ingon ta influence ngadto sa mga tao di man gito politician si Corona day. Lahi man yung politician gud karon na may Sara do na mo mga kuan ba? Do na mga higalay kini ni ang mga followers, do na mga supporters, mo na nakalainan ani ron. So ang nahitabo si Frank Drilon gani daw mihatag to siya mahigala og warning nga kinalan ayuhon ang impeachment ni Vice President Sara Duterte kay kuno basig mapariha adtong kang Irap. Straight to the point. Basig mapariha kang Irap kuno. Pero kana mga higalag mapariha kang Irap walay effect. Ngano man kato kang Irap wa man to matiwas. Tungod man to mahigala kay do na to envelope nga gustong pablihan nga ni object mahigala ang defense nga dili ablihan paghiman-himan day wala man day suod tong Clarex pero mo to hinungdan nga nag-walk out ang mga membro sa prosecution panel nag-walk out sila si at the time ang hilingig tong prosecution sa una kay ang leader at mahigala ang lead counsel si Joker Arroyo man banggiitan to amot ka kani kasi Gerbilo Istro man karon day no moy lead counsel. Sa una kitos Joker Arroyo, proven gito maayo kay practicing lawyer gito. Unya sila man to mahigalang pimintel kanadto mahigala panahon pang Marcos Senior, no? Joker Arroyo mo lead counsel at the time. So pagtan-aw nila nga nagka-problema na dito, nagkabrasuhay na sa impeachment court. Ni-walk out ang prosecution lead by Joker Arroyo, wa matiwas. Pag-walk out adto mga higala hasta ang mga senator judges ko kay nomdo mo bida. Apil pa to gani mahigala si TC Aquino Urita. Nagkuan man kinini ang sayo-sayo mga dito mahigala sa hawanan sa Senado. Nag-walk out sila unya diretso na dayon dito sa Idsaray. Mamatay tabua kay numdo mo kang Irap nga kaso. Mo ni gi-warning ni Drilon nga basig mapariha kuno ani ang kang Sara Duterte. Tan-aw nako mga kigalaan sad. Medyo layo ra nga mapariha. Ngano mang layo ra man day. Kay kadto magud si Irap manghigala presidente magiguto. Nya presidente man mga kaigalaan, so siya mo'y nagpadagan sa gobyerno. Inig rally dito mahigala nga tangtangon mga kaigalaan si Irap gikan sa Malacañang na parihas ang Marcos Senior. Unya dito na nag People's Power mga higala gitangtang si Irap. Nibali na to mahigalang mga militar at the time. Si Angelo Reyes mahigalan nibali. Unya dito sa Camp Crame mahigala nagkagubot sa dito mga sukitig paminaw. Kadugayan mahigala ni balitok sa Silakson. So mo to nga natangtang gyud si Irap dito mahigala sa Malacañang. Mo to nahitabo wa to mahuman ang impeachment trial at the time. Straight to the point. Wa to mahuman. Pero kini mga higalang kang Sara Duterte og ilang inanion nga walk out po ang prosecution unya magrally sila kisa may lang rallyhan nga
Di man si Sara mo yung nagpadagan sa gobyerno. Masabot yung may galak ni kang drilon sa may galang mga pamahayag sa usa ka interview. Sagol sa niya. Sagol pa okyab sa niya. In fairness, may galan Frank Drilon ha. Okay naman si Frank Drilon sa bisita ko na nato din mga kahigalaan og ato panahon mudagan pa ni mahigala ari man kanunay mo ko maka-interview anig face to face gyud. Mayo man sa Drilon sad, mayo manubag sad mga higala. Pero tungod lagi ining sitwasyon ron ba nga mura bang nabahin ang katawhang Pilipino, di ay pink, di ay yellow, di ay green, di ay red. Nagkabahin-bahin magutaro mga panahon na mo na nga dipindis baruganan kung hain ka dapit na barog. So, kana mga kagalaan kang Drilon nga pamahayag nga madelikado kuno matangtang si Sara Duterte maparihang irap. Layo lagi tinuod. Kay gano man kana Sara Duterte di man gyud ang pagtangtang anak mo ituyo dahil nga tangtangon. Ug dili matiwas ang impeachment. Samot na nga unsa man dili mahukman si Sara mamunto kang irap wa man to mahukmi si irap. Natangtang nito sa Malacañang. Kay nag people's power naman. Kani si Sara og mag people's power. Unsa tangtang muli man nagdabaw may nawa sa gobyerno. Why nawa sa gobyerno? Kay kana si Sara Duterte ang trabaho man gud mahigala sa Vice President kini ato gong sit-ups Pilipinas lahi kayo. Di ba para sa US? Mura mo gud ta nangupya bitag constitution sa US pero wa nato kopyaha tanan. Ang Vice President sa Pilipinas mga kagilaan tinuuray lang. Bisag kinsa nga Vice President mabutang gid sa way gamit. Ang iya gyud gamit mahigala spare tire gyud siya unless tagaan sa cabinet position at the mercy ra pod siya sa presidente kung muhatag o di ba? Nya sagad anak makigalaan labi nagbag-o pa mga sugitig paminaw sugod sa administrasyon tagaan na day. Ang Vice President tinuuray lang, ang Vice President pwede na maingon nga gitangtang sa pwesto. Kana si Sara may galabi sa pagralihan na wa na mo uli nagdabaw ay problema oy. Nganong wa may problema di man mailog ang pagpadagan sa gobyerno, di man sa may nagpadagan sa gobyerno. Kanang Vice President sa Pilipinas nga sitting under the Constitution, nabutang ra na mura ra na sa may galag spare tire. Mura na sa ligid ba nga magamit lang kung maflatan mahigala tag ligid, di gamito na to ang atong reserbang ligid. Sa may president, ang vice presidente paabot naman kaniya o siya may tabo sa presidente. Pananglitan kung mamatay ang presidente, musaka ka by way of succession. Musaka ang vice president, mahimo kang presidente. Mao nang panahon na nga nagamit ka. Sama kitong ka magsaysay day, nag-crash mas magsaysay, namatay. Di musaka ang iyang vice president by succession. Ikaduha kung panalitan makonbikto by impeachment. So ang vice president mahimo siyang presidente. Ikatulo mahimong incapacitated. Kanabang wa na dili na sa wa na sa capacity nga mo govern. So ang vice president musaka by way of succession mahimo siyang presidente. Or baka nag-resign ang presidente. Mao na. Wa gani ng upat, wa gi kay gamit. Ikaw vice presidente pwede ra ka maglingkod-lingkod. Kay lahi man ang ato gong sit up sa atong constitution. Mo na nga ang mga vice presidente sa nang labay tagaan siya og cabinet position. So mahimo kang sekretary. Ang nakabintahan lang gamay, kalainan na gamay lang kayo. Sekretary ka, kaliber lagi mo ng ubang mga sekretary nga naa. Ang gamay lang yung diferensya kay vice president ka, nya, cabinet member ka nga di nakakinahanglan nga dunay confirmation from the Commission on Appointment. Straight to the point. Mao lagi kalainan. Pero ingnon ta mga higalang, si Sara wa naman na, di naman na cabinet secretary. Sa laktod pag-istorya, wa na ginagahom ron nga, kwan. Wa naman, iya man give up ang niya pagka-sekretary sa DepEd. So, vice president na lang yun. Doon na po budget ng opisina sa vice president. Pero gamay kayo. May pay mayor's office, bita pag-budget. Kana igo na yun pagbuhi sa iya mga staff, nga naa diha, wa na ilain. Ang nagpadagan sa gobyerno ang presidente, ang executive department, may galapin agis presidente. Muna ang lahi ang epekto sama ni Irap nga gitangtang si Irap by way of people's power at that time kay tangtang sa Malacañang pulihan yun siya. Doon ay dakong epekto. So ni Saka tos Gloria Macapagal Arroyo gipapanumpa may galang
former Chief Justice Hilario Davide, nahimo siyang Presidentes Gloria. Wa nas ilap so nausab gyud ang dagan sa gobyerno kay lahi na may ni-govern. Kining kang Sara, og imong tangtangon si Sara dia dili matiwas ko ng impeachment. Ibutang ta lang kay kuno mag-walk out mahigala na mapariha kang ilap, layo kay tinuod. Kay mag-walk out nga di mahuman ang impeachment. Sa ato pa mawagtang ralihan si Sara dito sa may mawa nga wa di man sa may nagpadagan sa gobyerno. Unya dili mahuman advantage pa inoong Sara ng kalakiha kay ngano di man mahukman mahigala nga konbikto siya o di siya mahukman konbikto makadagan sa 2028. Straight to the point. Actually tinuray lang mga higala kadi na lang gyud ta magkuan god straight to the point ning atong program. Kini kong impeachment ni Vice President Sara Duterte di man gud ingon nga ang tuyo pagtangtang niya. Kay tinuray lang nganong tangtangon pa man nimo nang manay functions gobyerno di man sa may padagan sa gobyerno. Timan niya ako i-describe si Sara under sa konstitusyon para sa iyon sabtong tanan daw sama siya sa ligid sa jeep nga bitay kay reserba lang siya kung dunay ma-flat nga ligid. Ha? So sila to way gamit. Kuyog-kuyog lang na sa diha sa jeep. Na kuyog-kuyog na jeep gibitay-bitay ra. Mo na say Vice President. Usa pa may imong tangtangon ana. May mag nag-function na naa. Bisag tangtangon pa nimo nang gibitay-bitay ni gindagan niya pong jeep. Di na lang ta magkuan ba kay ang mga Pilipino dili mga bugo. Ang ato mga listeners DYHP ug AFM dili mga bugo, mga bright ni. So ato prangka-prangka lang pag-istorya, i-impeach si Sara, konbiktuhon sa impeachment dili kay tangtangon siya. Aron gyud nga di sa kadagan sa 2028 nga eleksyon. Straight to the point. Kay og makadagan sa 2028 eleksyon mo daog mga higala kay base sa mga surveys ra ba siya mo gyud number 1 bisan unsaon pa mga sukid di paminaw. Unya ang rating mga higala sa tanan officials gobyerno bisag unsa na nila mahigalag daot si Sara Duterte siya pinakataas og rating sa tanan nga officials gobyerno siya gyapon pinakataas og rating. So delikado og di ni kapugnan mga higala maparihan ni sa IFM nga mapugnan pa ni. Kaya ba di na lang tamag atik-atik bitang istorya nga kay kuno ang katiwalian sa kagaral. Kay ang taong bayan kay og katiwalian pa mahigala ipatas na ang para nako magod. Sige, imbisigalan na Sara, ako uyon ko imbisigalan na. Pero ayaw kalimting flood control sad. Kay nga to accountability maka. Unya hilas man paminahon nga perti nimong gusto nimong gukuron tong confidential fund si Sara Duterte unya imong gipiyong imong mata ining flood control nga trilyon ni pinakadakong kawat ni daw sama ka sa tao nga nasuko kay ka nga dunay nangawat og pandisal o sa kabuok unya wa ka masuko nga gikawatan ka usa ka malitang kwarta. Mana para nako ba para patas ba gusto magigata mga higala og accountability. Okay, imbisigaran na Sara. Pero ayaw kalimting flood control kay labi na karon matag higayon nga kuan dito sa EDSA gani day. Nagbaha na pod. Dili sa ato mahigalag muuwan gamay mo baha dayon. Kanang mga naa nanimuyo anang Mananga River. Kanang naa sa Butuanon River, kanang naa sa Kutkut River. Musugot mo diha nga dili na nang pasagdan ng wa na lay investigation sa flood control, ha? Kay karon tinuoy pagkaprangkay pag-istorya humana si Alan Peter Cayetano dili na maoy Senate President. Kini ato klaro ning atong istorya sa kahanginan. Di man ko gustong i-mislead na to mga listeners. Mag-istorya lang kita tinuod. At datay mahigalang pro tempore pa si Gatchalian wa pa say 13 votes si Alan Cayetano gito. Karon dili na. Ila na. Si Win Gatchalian na mauna president ron. Si Tulfo mauna mahigala maoy Senate Blue Ribbon Committee Chairman. Pero ngano mo may schedule sa investigation sa flood control? Karon na noon nga sila nagyan klaro. Ngano wa man? Kaniadto mahigalang hanapas dispanas, ha? Ngano wa pa man karon? Ang atong tuyo ba sige, kang Sara Duterte do na nay mga schedule kanos mga higala ang impeachment okay. Pero patas ta nga mo tan-aw. I hope ang mga naminaw na turon ba? Labi na mahigala unta ang supposedly mohatag og moral compass atong nasod. Ang muhatag og moral compass atong nasod, naminaw na to ron, daghamay naminaw to mga kaparian ron. Abot na ka mga obispo og naminaw ba mga higala. Ang ato ba,
dili na to piyungon ang atong mata sa mas dakong kawat, unya abli ang atong mata sa gamay-gamaying kawat, kung doon na mga ikawat. Patas na to, kay mahimo man ta mahigalang selective. Ang ato mahigalang pagukod ini kalakiha, ngilad paminahon nga, doon na nangawat og pandisal maogi imong gukuron suko kay ka. Unya doon na nangawat o sa kamalitang kwarta, wa ka masuko. Ato ipadayon ni unyang taon, may gala standby lang una. Ato sa ipadangat ang Ironman 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Mauna ang stage. Okay, mahigala, mahuman ko noron ang pre-trial day karon or ugma, ha? Usahay mo Pre-trial mahigala sa kaso ni Vice President Sara Duterte. kasing-kasing para sa sugbo. Unya matod pa mga kigalaan. Straight Kini mga pre-trial actually maggawa ko na ni stipulation of facts, marking of evidence. ayaw na paglangay kay si Atty. Rufil Banyo. Dili pa gini ang full-blown trial, no? Oy, dinudud pirmi kamatuoran niyang dalamatag buntag diri. Kung unsayang ay iyang isulti dayon sugbo paminaw. So by July mahigala doon na schedule para sa impeachment ni VP Sara. sugbo kuna Mo na itong atangan mahigala nga lungoy go sa mata pakita nga tos publiko mga sukit di paminaw sa pagkakaroon. kurang pirme balita init Niingon to Migalas Congresswoman ko, kasabot sa iyang baruga. usa sa mga prosecutors, usa man tos mga prosecutors ko dai no. Sugbo magmata sa Mura ko tunog lata ang sugbo. arguments ko no mahigala sa depensa ni VP Sara. Walay drama, walay palusot, diretso yun, straight to the point. Unsa may bot pasabot nga mura og kinini ang dili siya Bugli, ligon, dili hasog now ayaw na, o unsa man. Pero mas maayo nga way daghang istorya unya na gyud na straight to the point. sa actual trial na gyud. Kaya lisod man kayo mudaghan ang hyping, daghan ang hyping. Imo, kung Nya pag-abos trial wa man day Clarix day. paminaw na, straight So mas mayo nga kinini ang hinahinay lang sa mo diha unya na mga higala sa trial na gyud kay kanang uban ra ba mga lawyers mga practicing kalmar man kay di man magara-gara no. Lisod man kayo nga sige ka gara-gara nga man kuan na kayo na di ba ni boxing mga higala nga imong palaguton ng kontra nga mo trust talk ka dinha ha. Sama adto mahigala nga Keith Thurman ba to day? Grabe sa trash talk mga higala ni Manny Pacquiao pag abot pa sa boxing ring may higala na sukamo pa na. Mas may hindi na lang magsaba-saba gyud no. Hinahinay lang hilom-hilom lang kay kanang pre-trial mahigala kon pa man na kana na ang mga preliminaries pa man naa diha. Doon ay mga stipulation of facts, doon ay mga marking of evidence ug uban pa mahigala nang naa no. Dili pa sa full blown gyud. So dili pa panahon mahigala nga kuan. Ato na to makita ang katag na mahigala inigabot na sa full blown trial. No? So kinini ang daghang kong istorya sa pagkakaroon nga kuan man ana nya boss istorya. May gani ang defense kay wa gid istorya daghan. Pero ingon to mahigalang prosecution ngano kuno wa man ipa kuan morasag na butata mga higala sa depensa ngano masa paybaw ako no atol sa kuan pa no. Sa ila mahigalang mga gipang submit dito. Doon na magud mahigalay mga techniques sa depensa ana kay kini magud mga kaygala ang kasong impeachment is a sui generis case. Unya ang pag-prove ani mahigala labi na ang rules on evidence gamit sa ani mga sukit ng paminaw. So ang mga lawyers sa depensa doon na po sa mga techniques. Kay kini magud pagkonbikto mga sukit ng paminaw ining usa ka subject for impeachment or labi na criminal case panalitan. Ang imo magud tan-awon dili magud na mahigala ang ebidensya sa depensa. Ang tan-awon ang ebidensya sa prosecution kung enough ba ang quantum of evidence sa prosecution enough ba makakonbikto. Enough ba nga makapatangtang ni VP Sara, makakonvince ba sa mga senator judges? Dili man na mag-agad sa kinini ang ebidensya sa defense. Doon ay mga ebidensya ang defense nga ilang i-counter ana to controvert the evidence presented by the prosecution. But ang prosecution mag-rely siya sa iyang kagalingong ebidensya. Mo na diya nga kanang depensa hilom-hilom na sa mga sukit di paminaw. O gastan ba may gala sa to pagbalik kay ni aman mahigalay lalaki nga gibalibaran sa asawa nga mo kuan. Uy. Mo ismukoy. Kaya gamay lang kaya to si padangat pahinumdom gamay day kay murag taas-taas ang reporta ni Pulaw Roda. Nihangyo ang asang bana, tinga hangyon siguro kay Father's Day ra ba to gahapon ha?
Ano masama ang sugot ng asawa? Lahi na po na istoryaha. Kayo sa gikapoy ang asawa na panahon na or wa mo sugot ang asawa kay basin o kwan. Basin na abot na ni sa silos po hinoon ni kalakiha. Ano ni baka mo sugot, no? Pero ayuhon na ta nagdiskarte. Tungod sa kasuko sa bana mga higala nga wa mo sugot ang asawa, uy, unsa ba nga iya manggisunog hinoong balay? Di na priso hinoon ni Sharon, nadaot sa liter B ni da. Ato ko na report o Radyo Man po, Lauro human lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinumdum. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Ato sa point. mahigalan tagag pagtagat ang report o Radyo Man po, Lauro. Kaya ni ana po mahigalay na daot ining liter B. Gusto mahigalang ng hangyo sa iyang asawa, wa man mga higalang pahangyo ang asawa, niresulta nga iyang gisunog iyang bahay. Na priso hinoon mga sukid dig paminaw por bida. Di lang gid unta pod magpinutong siguro, okay, ha? Kini nga portion may grato sa the original Koi Herbal Dietary Supplement. Ang original Koi Herbal Dietary Supplement doon na kini nagkadayang bitamina ug minerales nga haom alang sa pagpaligon sa panglawas ug ingon man sa atong immune system. Doon na kini vitamin A, E ug C, ingon man zinc, calcium, iron, magnesium ug thiamine. Laki po sab sa mga ingredients niini ang palya, ahos, ginseng, kamunggay ug luya. Ang original Koi Herbal Dietary Supplement ginama kini sa mas advanced pharmaceutical company o gi-distribute kini mahigala sa Belgian marketing and of course FDA approved mga higala. Bisan sa bagong formulation o bagong karton nga naan ini, nagpabilin gihapon nga tag 12 pesos og 50 centavos lang ang matag kapsula. Mo nang barato na, epektibo pa. Mo kana ang the original Koi Herbal Dietary Supplement. Straight to the point. Ato sa tagad pagtagad mahigala ang report karon ni Radyo Man po, Lauro. Labot ani mahigalang atong gisundan ron mga kaigalaan. Ano sa nagpinutong masadsag maayo mga sukit ti paminaw. Yes, Radyo Man Paul. DYHP. Aha! RMN Report. Juman, Attorney Rupil, panayon ginitin karon diri sa Inayawan Police Station 7, kining 43 anyos nga on-call nga panday. Uman kini gipapreso sa iyang asawa, sa iyang mga silingan, kay gisilaban na ni ang iyang balay gamit ang iyang t-shirt nga iyan ang gihubo unta kay anyos siyang mo ano sa ba Maismukoy. asawa. Oh. Apan gining asawa o live-in partner niya nga kapoy si kayong loto kaya ang negosyo meninda magsud anin taon gilapoy gikapoy gibalibaran siya sa iyang kalagot kubo na unta siyang t-shirt puslan man gisilapan niya iyang t-shirt Attorney Rupil gamit ang lighter o niya iyang gi-itsa sa bungbong silang panimahe alarma ni sa mga silingan pasado alas 10 kagabi diha sa All Season 3 sa Barangay Cogon Pardo. So gidetini ron si Antonio Pardillo. Aton induulon aton ipaklaro niya. Ato po Tony. Oh, kawa Tony ron. Natugnig balik Tony Rupil, no? Si Antonio Pardillo ni ato na aliasan nga Tony, no? Tony, Lara. Ato sa ni papukaw kadali. Tony, karohon rin paana ton, istoryaha ton. Ano man ito, nung sa man hitabo aton. Sa ni hitabo aton, tinuod iton, nga imong snina, imong gihubo na unta, sa man dapit, diri lang ta. Imo nang tang gihubo, imong sanina, unya, imong giduslitan, niya, gilabain mo sa bumbol yung balay. Tinuod na. Ano man to? Tinuod tong wala ni balibad imong asawa? Wangi o taga? Malibad. Wala O sa man tong istorya na Ay, nilungo ba? Kalagot ba? Ang kanan mo. Karoon na ito pero na ba? Karoon ang istorya kay si Atty. Rupil na minaw na to atong station manager DWHP, no? O sa man yung Nakatog yun na yun. Nakatog ba? Nakatog. Okay, to. Isyo mo. Naghubo naman sa kasunina kay mo hangyo lang yung sa kasinong asawa. Ulol. Karan ka? Ulol. Dili na ba? Hindi na mo eh. Atong naroon. Oo. Hindi mo na sa tayo na eh.
Lubo ni mo sa nina na on tanya. Giduslitan mo glider. Onay sakto. Nandito sa Swan, ito na ako na silong. Sige na ako ito, ang itawa. Dito. Sila ko bro, Ang iguha, balik, ang taong. Ay mo pa. Pakai gamay, anak lumun, pakai gamay lang yan. Mara, maldo. Anong dapat may mo wala ko makita. Red Horse to, Red Horse yan ang inong mo Red Horse gamay ba? Red Horse, ang yung matag, lagot ko. Dili ko ito mo. Hangyo din ka nga mo palit ng kalidor. Dili hangyo nga mo kabayo ka na ya. Dili. So palit ka kalidor niya dito na. Oo, yung sugod. Lago, lugi yun, wala. Lakaw, yan. Lago yun, may kita na po sinunya ang breaking. Yun ini masawa nindar magsudan no. Pero di mo luto ani sudan. Kasi kapuya luto niya, display niya ikaw unsa may magtrabaho. Yung kumpra niya, asawa na mo. May on call ka nga pantay. Ay mo ayo. Tapos sila og noon na okay naman noon itong mga silingan, hadlok naman noon sa sunog ko to. Ipapriso na ka. Ayun na. Kaya unsa may mo ka kwan sa mga silingan, yung tarantar na ito. Ngayon, sorry. Maslingan, sorry na kayo. Buhat na ko. Sir. Kung baka ka na mo, pagka di ba kayo na inom ako? Waglan. Pupugay ka to. Pero ayaw pa ba ayaw pa ba kasi masawag kwan? Ang inom. Huwag mag-inom mag lami pa kayo inom ba na ba? Lami ka inom. So, dili yung lami nga, hangiyo kasi matawa. Dili. So, meron pala kayo pagkatana. Pila naman ka botilya na hulot niya, Paul? Yo. Hello. Pila man ka botilya mo na hulot na di ay ton? Tulo, Udilia. Tulo ka botilya grande nga Red Horse. Rodon gamay. Gamay. So mo na kuwang pa para nimo. So mo to sa man ay ginangayo kasi mong asawa palit og dugang? Ngayon ka na, sir. Wala kay kwarta ka gulingon. Ikaw na palit og tas mo kagulingon. Wala kay kwarta sa bulsa. Wala, atol doon horot na dito ko portasan. So ang imong hangyo sa mga asawa nga palitan kag dugang Red Horse. Ana. Ama na maklaron to kay ang istorya magod. Ang istorya magod. Okay ko. So ni hangyo ka nga palitan kag Red Horse wa mo sugot imong asawa. Ngano man sa masugot nga tabang ka kanya trabaho? Ngano man sa masugot ko no? Nasula lang siya ba? Ano ba? Maglakaw niya, lagot tigo, mag-oming ka, sina, ikan. Madiyusulitan nimo. Imong tuyo nga sundugon nimo ang inyong balay. Kapaslingan na ako na, kabanan, tupad na mo. Sukog yung sulingan kay imong sunugon inyong balay. Maapil sila. Maapil sila. Delikado kayo. Sige mo away ang imong asawa. Pagkapay na ko sinuna, ikayo, isarang humbo, anong ikulat na yung balik, pakan gamay. Ako na sa paong. So kinsa may nagpapriso gini mo diaron? Ang imong asawa may nagpapriso nimo? Silingan, okay. Ang silingan o ang asawa? Silingan. Ang silingan. Ang imong asawa ni bisita na nimo diha. Kaya dalaw. Dapat pagkaon. May dalaw na nimo. Dapat pagkaon. Mas mayo noon. So atong klarohon lang niya nga nasuko ka sa imong asawa. Ngano man pong mamay na hunahunaan nimo imong sunugon imong balay maamong nang uban. Salagot naman. Tugos kalag waday ka maghunahuna mangutang na lang kag Red Horse ito. Ngano nga? Miller, maura daw ako ang pan. Kaya inigawas man kung istorya imong asawa may nagpapriso nimo, dili di ay ang silingan di ay. Silingan. Silingan. Asawa. So ang imong asawa imong gihangyo wa mo sugot nga hangyo ka mo palit og dugang ilimnon. Kana mo na sa istorya dili di ko nga nihangyo ka mo kuan kasi mong asawa kay nyawa ka mo sugot susuko ka. Kano sa aman ning hangyo ade? Kano sa aman ni? Kano sa aman ka ni hangyo? Gabi hapon ba? Hapon. Kuan mo imong asawa nga kanang pahangyo alang ko dai kay Father's Day ra balon dai. Awan. Kuan mo ingna nga pahangyo alang ko kay Father's Day god. Awan. Sige. Okay, Paul. Unsa man ni kalakiha? Okay, so si Antonio to Attorney Ropel, no?
si Tonyo ang bana. So ditin pa siya direron sa Inaywan Police Station 7. Attempted arson ang iyang atubangon o ipurso sa mga silingan nga nangaratol kagabi sa iyang gihimo. Ilisod po ng silingan kapol o niya, mag-away ng asa man nagtiayon, manunog og balay, bisag ilang balay ra sunugon niya, may mag-single detach na, makamong mag-uban. Apil lang sa suko ang silingan Attorney Ropel, no? Sa ilang kaugalingon raon ta ang away, iyang gihimo, nakadamay sa silingan, sa iyang gihimo, sunog man niya iyang ilang balay. Ang iyang t-shirt niya, iyan ang tang giubo Attorney Ropel, mo iyang gidustika sa lighter, kung niya, mo yung apat o kuan niya sa bumbong silang balay, mo sila o dito na mga silingan, alarma nagsunog. So, dito na ang iyang kontra, mas tangkan ang iyang kontra, mga silingan na, dahil sa iyang gihimo, kaya pagsunog silang balay, iyang kalagot, nakapaalarma naman po sa iyang mga silingan na Attorney Ropel. Kuya po nang kinaiya hapol, o ibutan tala nga, o kuya nang kinaiya ha, o ibutan tala nga, moro na, inom ra hinungdan, gusto mo papalit og dugang, dito sa magkapangutang dito, ay mosalig niya ang mangutang siya pol. Inood na Attorney Ropel, no? So, iya magdinay na, ang iyaragi nakasutan niyo siya sa WhatsApp kay panuap po siya ginom, malaman din siya palitin og ilinon nga makabubog ko, no? Basin o nabatian siya sa iyang silingan, kaya nagyaw-yaw, nag-away siguro ng siningitay, siguro kaya nga no, pasangil silingan, maumang pasangil nga, wa pa ko na siyang asawa mo nang nasuko iyang gisunog ng balay, kay wa mo sugot ang asawa nga mo, dimhoy siya. Orang atong giklaro ang balita o niya iyan ang gidinay ang iyan nasukan jud kay wa siya palitig usab og ilinon nga makahubog siyang asawa. Medyo uwaw gyapon ang Pol, uwaw gyapon sa mga silingan ha nga wa ka palitig ilimnon sa mga asawa mag imo day sunugon yung balay. Pero mas uwaw siguro tong usapol nga wa pa dimhuya nya mo nang nasuko na iyang gisunog. Ayun sa meron no. So makadamay mas mga silingan. So dili ni mga silingan ang attempted arson preso gini niya suspect no nga si alias Tonyo nga niya paronsod kapon sa detention cell diri sa Inaywan Police Station 7 Attorney Ropel. So gikan diri sa Inaywan Police ako inyong radyo man Paul Lauro, DYHP Tatas RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat Radyoman po Lauro sa imong report. Ang nagpapriso ko mga silingan, mamay lang nabatian ko kuno kay nga gaaway. Nagyaw-yaw siguro to kidi ay nga nganong di man ka mosugot nga mo dimhoy ning kuan kinistone. Pero at least giklaron to ni ron dili na may ako nasukan sila ako nasukan nga papapalit kog dugang mainom kay nabitin siya may galas tulo ra kuno ka botelya nabitin siya wa mapalit sa asawa mo na nag-wild siya kasama nga kay mao day kuno anak ka wild niya kadtong wa sa palitig dugang ilimnon hangyo sa siyang asawa pero hangyo sa ilimnon dili hangyo nga lahi kay ang problema ani ron ang mga silingan dili makapasaylo mga higala kay limang kaglubat sa mga silingan nga gisunog niya iyang balay dayken mahimo bago ng kalakiha mga sugid tig paminaw ipapriso ka gyud diha para di na ka makagawas kay threat man ka sa mga lumulupyo dihang kalakiha kay delikado magkagawas ka unya na mag-away na pud mo sa mga asawa kung sa inyong awayan maamong ang mga silingan papriso ka na lang gyud dapita delikado di ni kagawas ni tawhana kung di ni magkapasaylo mga silingan aning kalakiha ron kining asawa mirog masansayon na siguro magkapahangyo dahil kay kini ni ang kuan man medyo madadara siguro ang asawa mahigala kay nibisita na mga dito nidalaw na mga dito pero ka na mga silingan din ha ang kasukoan ng mga silingan medyo lahi gyud mga sukitig paminaw kay maamong may ana inyong kalakig mag-away mo diha kamulay pag-away ay lamig idamay ni mga silingan diri. Straight to the point. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Straight to the point.
Now, sa pikas bahin, mga higala, kinini ang pirmiro miingon maguto si Jesus Crispin Remulla nga ang kaso mga kagalaan ni Romualdez, ni Chis Escudero o ni Joel Villanueva matod pa hinog na. Hinog na. Unya, mao ni karong atong tagad-pagtagad kay sa diha mga higala nga nabali na si Chase tuan na mga higala sa grupo ni Gatchalian og sila si Joel Villanueva murag nawa man kahinog day unsa man natanang naka ni karon o sa to gituyo to aron lang yung paghulga nila ni Chase og ni Joel nga balhin na mo kay hinog na inyong kaso. Ang kang Romualdez nawa pong kahinog kay ni sukol mas Romualdez ingon mas Romualdez nga daghan kong naibawan di ko pwede inyo kong i-drag down inyo kong birahon pa ubos daghan tang magkuyo. Wala to mahigalang kang Romualdez og dang pangamungay itong iya ayaw ko niyang binuangi kay daghan na ba kong naibawan og inyo kong birahon pa dong sa ubos daghan tang magkuyog pa dong sa ubos. Matod pa siya pamayag, wa ko mag-inusara. Motong gisitol na matod pa. Ato may ipangutana sa Amy Marcos itong pag-ari. Sa gisitol nila, murag si Sandro Marcos na nagsitol ba to? Pero kining kang Chase o kang Joel kay hinog na maka ni. Unsa man itong pagkahinoga? Alang-alang man, ka na ba paghinog ang prutas, pwede man ang muhinog, butangag kalburo. Giingnan sila nga kanang klaruhan na inyong mga desisyon kay hinog na ba inyong mga kaso? Kay kung hinog na karong kasuha, delikadong malata na o di na ito ma-harvest na ron. Ang angman og nahinog na ng kasuha niya karon ni balitok na si Joel og Chis niingon nga wa man day mahinog kinini ang naahat naman ito pagkahinugan ni balik man og kahilaw. Kaya ito lang yung agi katawa mga kagalaan ba kay doon na mga mga memes ng gawas karon no? Kini mo dahil si Remulla kay nga na Crispin Jesus man din day. Muna doon na nagbutang-butang mga memes ba nga dawaton mo lang mga higala si Jesus nga maoy imong manluluwas. Luwas ka gyud. Dili dahil si Jesus Cristo. Si Jesus Crispin Remulla di ay. Ato lang agi katawa mahigala nga dawato nimo si Jesus isip manluluwas, luwas ka gyud sa flood control. Si Jesus Crispin Remulla di ay maoy manluluwas, ha? Jesus ba nga na Crispin? Pero kaya John Vic dahil, tinood nga na ni John Victor, no? Oh. So, mao din mga higala, mga ngana. Kaya maingaw maguto primero nga nahinog na ang kaso. So, og mahinog na, harbiso, no? Og hinog na magaling. Pero mula na, pagkahuman mahigala nga kon, bali na si Chase, to na si Joel, o nahilom. Kining maong kaso, mga kagilaan. Diha na tama tingala nga nga naon sa na. Ang sunod na po, tanog-tanugan, ano yung mingon po niya, Camille o Mark Villar, kining inyong kaso, hinog-hinog na. Madahan maghulga-hulgaon ng uban yun. Kay kinibitaw mahigala si Kwan, si Jinggoy, wa madag hulga-hulga. Papriso yun. Ambot sa Marcolita, kaya nga sa Marcolita nga, bahalag magkinaunsa. Duda ko sa Marcolita og ilang pasaka ang kaso, papriso sa siguro. Kay kinigong ka Marcolita mahigalaway public funds nga involved man eh. Pero doon na to mahigalay mga issues. Doon na mahigalay ni amot niya atol sa eleksyon kana bang nitabang niya ba? Budagan gag senador di man na basta-basta god. Pero daghan sa ni amot hindi kay napoy mga nanggawas nga lipod ng amot kan tulfo ni amot sila tanan nagkarawat man ng amot. Pero mo lagi nag-ingon nga ang investigaron kadto man kontra. Daghang amot na dawat naman niya report kana gani kang kwansad. Daghang mga amot nga dawat, mo man importante nga mo taas imong rating sad
Kay kining mga negosyante mahigala kung taas kag rating, muamot sa na sila. Og mubo kag rating kisa may muamot o makitsansang mudaog. So mo kana nga pero duda ko mahigala si Ruben Padilla sad. Ilang pa sa kaag kaso kay obstruction of justice kuno to. Tungod mga higala sa pagtabang ni Ruben Padilla nga matud pa magawa si Bato dito sa Senado. Na kumauhon ni mga higala tan-awon ni. Tingali ang sunod nga ino na po ni Crispin ani nga hinog-hinog ng mga kaso kining ilan ni kuan. Mga Villar o guban pa. Balhin mo dos pikas kay og di gani ma. Balbangaan na ba ni mutanang ni. Pero naamo sa pikas grupo ni Win Gatchalian, di na mahinog inyong kaso kanunay lang hilaw na. Tawanan sa ning kalakiha mahigala oy. Kay kinilagyo mahigala binirahay man gyud Labi na mga kaigsunan nga padong natas impeachment case ni VP Sara. Kadto magod pag ilugay palang daan sa liderato sa Senado, nag-iniphanay natas number of senators. Kay importante man gyud kaayo mga kagalaan tungod kay dunay mga area sa Constitution nga nag-ingon lang nga majority mao nay dunay quorum. Pero dunay mga area diha dunay mga specific provision sa Constitution, labi na, specific yun ha, kana mga higalang mag-elect o president sa Senate, specific na of all its members. Kanang mag-expel, kasong expulsion mahigala sa usa ka member nila nga ilang tangtangon, specific sad. Specific ang membro nga kwan, nga mubutar gyud. Kanang pagkonbikto mga higala og impeachment, specific sa 2/3 of all its members. So dunay mga portion sa Constitution nga specific. Ngano man na gihimo man ang specific. Labi na kung magbutang, mag-election, magbutang ka og officers o magtangtang ka og senador specific o magtangtang ka og official specific. Dunay mga katuyuan ana. Dili basta-basta mahigala nga usab-usabon lang ng Constitution. Og pila lay gusto mahigala kutob lang sa maabot, mura man ning kalakiha gud og 2/3 vote 16, 2/3 of 24. Na depende ka nagpilay maabot, pahauman na lang po sa Abilino case. Bunang ginahinay nag-brainwash kalondaan nga kunuhay dunay mga maningog kunuhay mga eksperto ana. Kato bitaw Abilino case mo man to. Ang 13 votes gyud mao ginay simple majority. 13 votes. So kung nakakuha pag 13 votes okay, wa man kakuha 12 ra man gyud. Kargahan dayon, suportahan na dayon nga na may Abilino case. Ano na? Kani karon 16 votes ang ikinahanglan pag konbiktong Sara. O di gani kakuha, ready na gihapon nga ang Abilino case. Depende lang sa pagpahaom. Pero di man na mao mga sukid dig paminaw. Tungod kay do na may specific provision sa balaod ana. Nga ato ning klarohon no mahigala. Nganong inana man nga do na specific provision. Dili basta-basta kang mutangtang og vice president nga butang na sa mga taong 32 million Filipinos ang butang diha. Tangtangon lang nimo diha nya depende sa inyong gusto pila ra ka senador ang makuha. Usab-usabo na to denominator. Di ba lalim pagkuha ng mga butuha? Sa ito pagisaligan siya sa 32 million Filipinos, tangtangon lang ni mo og 16 ang gikinahanglan niya, di kaabot og 16. Inyo na nga usbon talang denominator, depende lang pilay maabot. Pagkakatawanan sa nang kalakiha may gala. Ato ipadayon na standby. Human lamang pipila ka mga mahinungdanong pahinomdom. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Nang akong point. balikon, dili lalim, dili basta-basta ang pagtangtang sa usa ka impeachable official, kinahanglan mo follow gyud ta sa standard diha sa Constitution. Pila may giingon sa Constitution, ang mga higala sa atong balaod. Nga ang pagkonbikto sa usa may higala, ang dunay exclusive power to initiate impeachment ang lower house. Pila may gikinahanglan nila 1/3 votes day. Gamay lang ang sa lower house.
mapasaka ng articles of impeachment ngadto na sa Senate. Pero ang Senate na kay conviction naman kung ila. Munang mas dako ang ilang requirements. Lahi man mga higala ang requirements sa pagpasaka lang o kanang pagkonbikto na. So ang conviction is 2/3. Giingon mga higala sa Constitution, 2/3 of all its members. Ang members sa kay 24 man. So 16 ang 2/3. Kinahanglan ka og 16 senators nga mo hukom nga guilty sadaan si Sara Duterte, konbikto siya aron matangtang siya pagka vice presidente. Straight to the point. Angay matarong lang sad kay ang pagbutang ba ni Sara diha inday in fairness ba sad ba? In fairness ba sad ba? Para ba pod nga kana bang liman ka si Sara Duterte may pinakataas og boto nga nakuha sa tanang mga kandidato niadtong 2022. Asab kami ngitag 32 million. Taas pa siya boto ni BBM. Sa to pa 32 million Filipinos ang nibutar niya nga gusto nga siya may mahimong vice presidente. Rug tangtangon nimo na karon ni usab-usabon na nimo kutob lang sa pilay maabot. Madaot ang atong standard sa konstitusyon. Ah? So kana dili lalay ma 32 million Filipinos ang nagbutang, tangtangon lag 16 ka senators. Okay lang because mao man na suwat may galas constitution. Nga 2/3 votes of all its members, so 16. Pwede na lalim ha, ang 32 milyones ka mga Pilipino may nagbutang niya tangtangon lang o 16, pero may nabutang sa konstitusyon, imo pa nang paubsan, depende lang pila rin makuha, ha? Medyo katawanan ng kalakiha mga higala. Kay mao may napatik sa konstitusyon, mura man na ba mga kaigalaan o kana bitaw mga eskwelahan nga doon nagi standard ba? Standard ba? Ikaw rem kay nag-teach magyud ka rem. Na standard panalitan mingon okay, exam. Ang atong exam is 100 items. 100 kutob. Ang passing pila man 75. Nanakay paborito karong estudyante ron. Pag take siguro ang pasar ha, 75 yung siguro ah. Kung taas pa taas kuha na gyud. Og 75 pasar ka. Na nakuha ka 70 naman rin. Buingon ka nga. Pasar gihapon kay atong giusab. Giusab ang passing percentage. Medyo katawanan sa nang kalaki. Isulti daan pilay passing daan. Sa di pa sa mo takes exam. Para makatuon sa siya. Makabantay sa siya. Anak ba? Di kay, dipindi lang niya. Hadlo kung take exam. May hadlo pasal di kandaan. Ano man? Basta ka ito lang. Pahauman lang na to. Mula mamahal na istoryahan nga impeach na Sara, bahala na. O pilay makuhang boto 16 ito kwaon, makabira ta 16 yun. O pila ray mahaom, dahil maura itong ikuan. Nilad po na oy. Na pag-take sa exam nun, niya ang nakuha 16 na yun. May nga po ka nga. Kana na ang pasal gihapon kay ato naman giusab. Di kata mahimong katawanan ng kalakiha mga sukitig pamina. Kani kung dagana mahigalamura mo kuning kalakiha baog. Ang konstitusyon ng ingon 2/3 of all its members. Nya karon mo man sige lang ikuan na yung impeachment na mo niya. Pilay makuha ra makakuha tag 16 okay o di gani kakuha 16. Okay ka po na to lang gyapon ang kunon nga nausab ang denominator. Asa man ang fairness anang kalakiha. Naisama ra na mahigala lagi sa 13 gyud ang majority. Wa man kakuha 13, 12 naman gyud. Abilino case okay na. Dili po manginana oy kay gipili po na 32 million na ba po nagpili ana. Dili po na to bugal-bugalan ang pagtangtang, no? Ipagi lang process. Siguro alam niyo bira ko gisay mabira. Ang mga tao na lay mohukom man o giunsa pagbira sama ni Joel og ni Cheese. Nga nabira gyud. Okay, at least
sa balaod, matas balaod, medyo nakuha manghigala ang 13 votes. Pero giun sa pagbira na, ang mga tao na imuhukom nga, wa man to, wa man magkadimaong pagbira, di man to ilang kabubuton. Mga tao na imuhukom. Pero at least dili ba kay bastos kay paminawon nga nakuha gyud ninyo ang number of senators, number of senator judges nga mo konbikto, ha? Total gamahanan bitan na sila mga higala og unsaon nila na pagkuha karon. Sayon naman na ni Crispin Lumulya iya mainon niya hinog-hinog na imong kaso. Bilyar kamong duha, Camille og Juan, hinog-hinog na inyong kaso. Unsa man balbangaan ra ba ni, ha? O magpabilin gani mo diha sa grupo ni Cayetano, madayunan gini kahino. Pero og mobalhin mo, mobalik ni mo atras ni pagkahilaw. Atal ni agi katawa mga sugid paminaw kay mao man ni hitabo ron. Matod pa sa aligasyon ni Alan Peter Cayetano, no? So nga to, fair lang ta. Fair lang. 16 magikinhanglan. Kay karon ko mura maginahinay na day og kanang gibrainwash sa mga tao dan mga 2/3 vote 16 gina. Ang denominator to 24 man. Pero ginahinay na mga tao pasabot nga 22 na lang di ang denominator kay si Bato kuan man. Wa na mas Bato kay kininiang wa na mapakita sa Bato nya Jinggoy na preso naman so 22 na yung denominator. So mugamay na pila may 2/3 na 22. Kuyaw man na mahigalag mo na ipaundayunan nimong klasiha sa kananaang argumento. Ngano man ang konstitusyon gituyo na mahigala nga dunay specific numbers nga gibutang tungod kay gibangil na gipundar ka na aron nga di na ta mausab og kabiktima nga mamahimo mahigalang dunay laing diktador nga presidente, ha? Kay kaniadto gud panahon ni Marcos Sr. nitagam ta adto mo nang duna tay 1987 constitution. Kuha na siya kini ni ang resulta na sa ato mga higalang pag-under for 20 years. Niadtong Marcos Sr. So pagpugong, nga di na to mabalik adto mga kaigalaan, butangan na nagmanga bangil dihandaan, nga dunay Senate, dunay Congress, independent from the Executive Department, ang Legislative Department. Nga doon na po yung Supreme Court. Gituyo na, aron nga, ang presidente, dili na mabalik ka na to nga diktador, nga ang Congress gidissolve god. Siya ra, siya usa ka tawo ra tanan nagmando. Para nga dunay ang principle of check and balances mapadayon, munang dunay gibutang diha nga gituyo na pagbutang diha ang mga framers constitution gituyo na pagbutang nga 2/3 of all its members. Doon na mga specifics. Kay og imo mga higalang usab-usabo na nabutang gihapon mahigalag padong gihapon tas kamarsyalo. Padong gihapon ta mahigala sa pagkadiktador. Kay pwede man ang presidente ray iya na tanan, ang DOJ iya na, ang ombudsman Crispin Rimulya, with due respect sa ombudsman ha, ako dako kay kog pagtahod ining ombudsman mahigala. Kanang ila mahigala mga trabahante na mga maayo, mga di prinsipyo na. Pero kinis Crispin Rimulya dili kay ko bilib. Sa akong kagalingon lang ba? Kay politiko magod. Kay ganahan kog ombudsman mahigala kadto yung dunay record ba nga crusader gyud sa anti-graft crusader gyud siya. Si Rimulya mo ko kadungog ining graft crusader na. Gikan ko ni pagka-gobernador, human, congressman, ang iyang anak day, congressman day no. Nya si John Vic. So man nga dili ko, prangka na ako pag-istorya ha, ako believe ko sa ombudsman, ang ilang mga empleyado diha tanan, okihan ko na. Pero kining ombudsman nga natulo sa Rumulya, dili kay ko believe. Nga naman, politiko, magod niya ang iyang pagka-ombudsman, bisag daghan manghigalang mga bikil, dipugos yun niya siya may ombudsman sa ligay si ila tanan ba? Ha? So karon medyo di kalikayan, magduda ang mga tao nga na-politicized ang ombudsman mga higala. Medyo mapapanggukod ba? O kauban ganit. Sa manahitabo kang Rafricto, 60 billion tong issues PhilHealth. Dismiss. Mula magod kung kauban tao problema. Pero og muusupa ka kontra ka gani, apaksit ka gyud hinog gyud imong kaso. Mao ni ang atong mga naobserbahan mga sugid paminaw.
So karon kini ni ang hitabua kang Vice President Sara Duterte, tan-awonon gyud ni mahigala kay ni amay nang gawas gani si former Chief Justice Hilario Davide. Nya mao gyud mahigala usa sa mga framers sa Constitution. Ang ako gong kabiliban nga katong mga framers Constitution, number 1 kato si Father Joaquin Bernas. Mamay libro akong gibasa gito sa pag-take na kog bar exam, kanang libro ni Father Bernas may akong gibasa. Labi na kanang sa constitutional law, kanang Article 3, Bill of Rights, nindot kayong pagkasuwat. Kika na lagi ko na siya, tungod na sa atong experience martial law ba? Di ayo gitong 1987 Constitution. Gibangilan gyud ang mga higala kay kung di mo bangilan ug imo inon nga basta mapriso na gani pasakaag plunder niya while to as prison di na maka-appeal sa di na kwintahon. Kuya wag pasakaan na tanag plunder day. Unya wa pa may conviction. Wa pa man ang proven beyond reasonable doubt na may constitutional provision nga ang tao magpabiling inosente until proven guilty beyond reasonable doubt. So kung doon ay mga provisions sa plunder law mahigala nga musukway sa Constitution, inferior ang Republic Act sa Constitution. Kay kung imong paundayunan ka ng katarungan na nga si Jinggoy na may kaso, di na appeal sa ihap. Kuyawa, no? So, inana kagamhanan ang mahulot sila, ihulot o pasakag kaso, plunder tanan. Nabutang mga higala og wa mag-serve sa purpose ang 2/3 votes nga gispecify sa 1987 Constitution. Straight to the point. Ma-defeat ang iyang purpose. Kaya klaro-klaro lang ha. Kung imong ingnon nga, basta doon na plunder case, di na pwede ipon. So, Jinggoy, kina may plunder, wa na to'y appeal sa ihap. Tiaw mo na mahigalag, mauho na. Og silang tanan, pasakaag plunder, katong musupak plunder mo, ipampriso mong tanan. Bisan pa og, wa pa'y conviction, nga di na sa maka-appeal kay plunder naman yung kaso. Nadaot, na-defeated ang purpose mahigala sa atong 1987 Constitution nga di na ta mabalik pas pagkadiktador. Straight to the point. Gamhanan kay mahimo tanan sa presidente day, andel ko niya ng DOJ, andel ko niya ng ombudsman. Pagdikta dito nga sige pasakaig kaso na. Maplunder na oy butang taro no. Ipang-plunder na dili mo uban na to plunder. Aron hindi na maka-appeal sumuubos ang denominator to oday. Gikan sa 24 maubos na nga naman giplunder na masan tanan. So mawa mahigala ang logic. Mawa ang logic. Ma-defeated ang purpose sa 1987 Constitution. Sayo naman kay na. So, mabalik ang diktadorya. Ikaw, Presidente, kaya ko na humuunod ng tanan. Ang tanan, pag-instruct ni mo na, tanan nga dili mo sunod, pasakaig plunder. So kung doon ay plunder case, di na maka-appeal sa voting, di na maka-participate, di na appeal sa kwintada, muubos na ang ato nga kuan. Ang atong denominator. So instead 24, papasakaag plunder na tanan diha. Kanang kutob sa musupak, ibutang talagkuan o 22 na lang or 20 na lang. Hala, napay musupak o 18 na lang. Nawa na. Muna nga si former Chief Justice Hilario Davide, sa ako nag-ingon, si Bernas mo imayo, tos Bernas yun, kay pare to mahigala, unya, abogado pa yun. Siya maoy dean sa Ateneo College of Law. Unya, nahimo tong dean emeritus. Katong mga sinuwat ni Father Bernas, maayong pagkatagik. Ikaduha nga Framers Constitution nga, makaingon taba nga maayo, kini si former Chief Justice Hilario Davide. Kay usaman siya mahigala, kini si Davide, Chief Justice ni Supreme Court. Kanhi. Unya, siya mo nag-preside atong impeachment ni Irap Estrada nga wa matiwas. Si Davide, usa sa mga Framers Constitution. Atol sa interview ni Winnie Monsod, ingon si Davide giday nga, kanag yung of all its members, kanang pagkonbikto, 16 yun. 16 yun ang pagkonbikto. Beto paminaw na ko si Chief Justice Hilario Davide ba, kining iyang interview ni Winnie Monsod. Atong klarohon ha, 1987 Constitution ang gibasihan ani. Kung kanus ani nga interview, kay doon na may gi-circulate mahigala nga mga messages nga mao ni mauna. Ang atong punto mao nga, unsa man ning tuiga nga interview, nagpabilin because ang basis nato 1987 Constitution man, 24 senators man yun. Bisan pa og karon ni pinakabag-o ning interview or last year ning interview or the other year ning interview, the same because
Wa man mausab ang 24 senators nga mo'y composition sa senators na to. Na unsa may sulting Davide ato paminawon ko no dong names be. Be sige. And 2/3 will be required to convict. So in this particular case, 2/3, the basis will be 24, not the existing 23. It should be 24. The Senate will need 16 to convict. Okay. In other words, since there are now 23, the vote of 7 would be enough for acquittal. As again, Okay. Straight Boss. to the point. So kini mahigala pamahayag ni former Chief Justice Hilario Davide. Kung kini mga kagalaan gahapon ng interview, frisco ng interview or the other year ng interview or the other year pag yung interview, it does not matter. Why? Because it remains that the number of senators is 24. Bisa pag moingon ka rin, gahapon man ang interview ha, o dili na, ato pa ng usap katuig, o natong usap katuig pa na. But the content, the substance of the interview, the substance of the BD's answer in the question raised by Munsod, parihara. Parihara. Wa ba na mausab ang 24 ka mga senators? Bisa pa mga higala gahapon ng interview o natong usa ka adlaw ni o natong usa ka tuig pa ni. Nagpabilin mga kigalan mo na nga klaro-klaro ba lang ba? Ang kanang argaw sipa ra ba tanang argaw? Klarohon ta lang niya bisag kanus ani nga interview ni Davide. Wa mausab ang content. Ngadto ni 24 mga higala ka mga senators. Busa ang gikinahanglan pagkonbikto 16. Kay lisod man kayo nga og di ko kabot 16 pahauman talag pila. Ato balikan ha para maklaro tanay nga pamahayag ni former Chief Justice Hilario Davide humalamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Sa akong balikon mahigala si Nolis Dan, former Chief Justice Hilario Davide, framer of the Constitution, one of the framers sa Constitution. Ato sa interview may galang Winnie Monsod mo yung sulti gyud. Ang 2/3 votes, 2/3 of 24. Mo gibasihan ang 24, 16. Ang kuhaon. Now, immaterial kung gahapon ba na ang interview, nadto ba nang usa ka semana nga interview, last year ba nang interview, or the other year pa ng interview, dili na bagong interview, that is immaterial. What is important is the substance sa iyang tubag ni Davide sa question ni Monsod. Kaya wa man na mausabi sa pa og gahapon ng interview, last week na nga interview, last year ng interview, wa man mausabi dakin. Kuha nimo, simple logic. Kalisod man ko kayo nga imong ituyok nga di man na gahapon ng interview, ito pa man ang usa ka semana o nato last year pa man na. That is immaterial. What is important is the substance of the BD's answer to the question of Monsod. That is the most important thing. Kaya lisod kayo, ituyok po kita, di ta magtuyok. Klaruhay na ato. Kaya lisod kayo na may gala nga, di tama straight to the point, anang kalakihag, magtuyok pag yun. So, unsay sulting Davide, ano mo? Unsa iyang pamahayag, labot, ano mo interview? Maingon siya nga, dili man na karon ato ng last week pa na, o last year pa na. Di okay, no problem. But, ang logic mahigala, ang substance nagpabilin nga ang pagkwintada mga kagalaan pagkonbikto nimo o impeachable official nagpabilin sa 2/3 votes, 2/3 of all its members. Ang pasabot nga 16. Manay pamahayag may galang former Chief Justice Hilario Davide. Pero dili pa to sa check ng mga winners be. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.